Sarap, good trip kita. Sarap, ano matagping nga ako nun? Bisa, ano? Gusto ko rin ilo. Pare, ano pa ka na iyo? Pare nga ni, pareha din nag-iini ng malaking tubig para masublang taktiyan. Anay daw. Nakaong kamuntil. Tilin ano? Tilin lamesa. Ang nagudlating ni Lorong. Ano daw pare? Ano ka na yung motor? Pag ito pare, ayaw ito kay kan manong gapsiton. Kasi ruman. Pare, gadaday niya na tao. Ano man? Dito raon ta. Ano man, titiraw na yung mabuhay. Kanina na ka po. Sige balik, ganit bahala. Tara. Tara pare, mas magduso. No. Ikaw, ito yung nagmotor. Papasyada na lang kay kanina pa nagtitinuok. Papasyada ka maglabot ni Igbalik ito yung ada. Balik siya, sisirong na lang pinatarahite. Ay, mga salot ng takilmit. Pinatarahite lagi, budnot ka man. Oh, sige. Kadat na yung ada laligid ah. O sige ya. Sirang niyon maupay ah. Oo daw. Yung mga kabataan, bilig nga ako. Di rin ang mga sirig nun. May kalat nagsisirong nirat tak motor kay natarit eh. May tutangay subdun tibang ang mga kabataan. Anay daw, baga mapero, mabalik ka na pagkaturo. Pare, bumati ka dito. Kita daw kung natangin subdot mga kabataan. Di rin yung mga pagmata niya, boss. Mura na tiya mo, tari. Tara na. Hoy, kami ang waray tanan. Yan na, may pa-shoutout kita. Shoutout gaya na namon dudua ato nanguli na kay gimpapan gutom. Gan shoutout kan Engineer Martin Ripalda. Kaya shoutout akong mga classmate nga da. Salamat tayo pagsuporta amon. Shoutout gyapon Kuya Eres Insina itang bibidyo ini. Kaya shoutout ang mga Waray nun. Damo nga salamat tayo na tanan. Alright. Peace.